ang panglantaw sa balang kasulatan may tungod sa pagkadungganon lahi sa panglantaw sa kalibutan. Amahan nga langit nun, among silimbahon nga Diyos. Ani kami nagapadayon sa among pagtuon, kami nagahangyo ngang langit nun nga kaalam, imong ikahatag kanamo. Aron among masabtan ang mga pulong nga among pagatunan. Mga pulong nga magagiya kanamo, unsaon namo nga kami mahimong kabahin sa imong ganihirian. Karon nga mga kapanahon, samtang kami nagapaabot sa mahimayaong ginharian, giandam o gitaganan nimo alang sa imong mga kanakan. Kami nagahangyo nga ikaw magapanalangin sa tanan nga nagapakig-uban ining programa, sa tanan nga nagapaminaw, hinaot ang maayong panlawas o ang imong grasya among mabatnan, dili lamang karong kagabihon, kundili sa mga inadlaw nga magapaabot kami sa imong pagpadayag. Salamat o Dios nga ikaw nagadungog sa among pag-ampo, kaya amo kini ginahangyo sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga kagilahan, nining kagabihon, atong tun-an ang usa ka topiko nga gihinganlan o giuluhan, redefining greatness o ang pagpasabot unsa ang pagkahalangdon. Atong pagtuon na base sa Mateo 23, kini ang paghisgot unsa ang tinuod nga pagkahalangdon mahitungod sa ginharian sa Dios. Chapter 23, verse 1. Akong basahon. And Jesus said to the crowds and to his disciples, the teachers of the law and the Pharisees sit in Moses' seat. So you must obey them and do everything they tell you. But do not do what they do, for they do not practice what they preach. Sa versikulo 3 ng kanayon, everything they do is done for men to see. They make their phylacteries wide and the tassels on their garments long. And they love the place of honors at banquets and the most important seats in the synagogues. They love to be greeted with respect in the marketplaces and to be called rabbi by everyone. Kini nga pinulungan, gisulti na Ginoong Hesus sa pagpanghilaot, pagpanghimalaot sa mga tao nga nagtanaw nga sila dungganon, sila gamhanan, o sila inila sa ginharian sa Diyos. Apan ingon na Ginoong Hesus, ang ilang pagkahalangdon sumala sa kalibutanon nga panglantaw o istandarte. Dugang paniini, nagingon si Ginoong Hesus, ang ilang pagkaduganon may tungod kini sa pagdawat sa magpasidungog sa mga katawhan. They say, Matthew 23:6-12 says, they love the places of honor. Sila nahigugma sa mga dapit nga asa nakalingkod ang mga dungganon. Diya sa mga bangkete, sa mga inila, sa mga tao nga dako o katungod, o mga inila sa sosyudad, o sila ganahan nga i-greet sa mga tao with respect, bisan asang dapita sa marketplaces o sa uban ng mga dapit. Apan, ingon ni Kristo, nga ang mga tiunay nga mga katawhan o anak sa Diyos, lahi ang sukdanan. Lahi ang measurement, unsa ang pagkadungganon. Nini kagabihon, atong tunan ang lahi nga paghibalo o lahi nga pagsukod, lahi nga panglantaw o lahi nga pagsabot, unsa ang dungganon sa ginharian sa Diyos. Sa pagpadayon sa versikulo 11 sa maong kapitulo, daingingon si Ginoong Hesus sa iya mga tinunan nga nagapaminaw, the greatest among you will be your servant. Ang pinakadako kaninyo mao ang inyong sulugoon. Versikulo 12, for whoever exalts himself will be humbled, and whoever humbles himself will be exalted. Sa lahi nga pagkasulti, manghinigugma ko makaigsunan, mga kapaglaom, ang panglantaw sa balang kasulatan may tungod sa pagkadungganon lahi sa panglantaw sa kalibutan. Ang pagkadungganon sa kalibutan nga panglantaw may tungod sa usa ka paghatag og atensyon,
paghatag og pabor, paghatag og pasidungog, pagdawat og serbisyo, pagdawat og respeto, ug uban pa nga mga butang, kani kalibutanon nga panglantaw. Apan, ang pagkahalangdon sa mata sa Dios ug alang sa iyang ginharian, mao ang pagserbisyo, mao ang pag-alagad. Sumala, sigingon, ang pinakadako kaninyo mahimong sulugoon. Ug ang inyong ang magpataas sa ilang kaugalingon pagapaubson ug ang nagapaubo sa iyang kaugalingon pagapatason. Mao kini mga minahal ko makaisunan, what is real greatness is defined in the Bible as service and humility. Kita naanad that the power over others is deeply ingrained in our human nature. Duna sa atong kinaiyahan, gagusto ta tagdon nga labaw kaysa uban. Nga kita gusto gayod nga kita magdumala sa uban. Will be over others. Mao kani ang atong pagsabot, to dominate if given the opportunity. Ang atong naandan nga sistema sa kalibutan mao ang hierarchical or gitawag nato nga by rank or by superiority. Apan kita naibalo nga dili kana mao ang tumong serious sa iyang katawhan. Naanad kita sa top to bottom system na ay bisan gani sa animal kingdom na gitawag nga alpha male, nga siya ang maga-dominate, siya magapangulo, siya ang superior, siya ang gitawag nga sundon. Sa uban nga mga animal kingdom, may mga examples po nga matriarchal system, nga ang inahan or ang babae mo ang leader. I think sa mga hyenas, ang pinaka-leader nila babae. Sa elephant, ang pinaka-leader babae po or female. Apan the system is ang pinakataas sunod hangtod sa pinakaubos. Mao gitawag na to nga hierarchical system. Sa kasaysayan na Ginhesus o gayang matinunan, atong mahibaluan nga si Mrs. CBD nagduol sa kang Ginhesus. Siya naghangyo, Ginoo, kung mahimo pa lang kining akong duha ka anak, imong matagaan og luna diha sa imong ginharian. Nga usa maglingkod sa imong tuo nga dapit, ang usa maglingkod sa imong wala nga dapit. This is a request for position in the understanding of hierarchy, nga may rangko. Diba sa atong concept, ang right hand sunod sa Pangulo, ang left hand sunod sa right hand. In other words, na ay superiority, na ay ang-ang, na ay rank sa posisyon sa tao o sa iyang gahom. Ingon si Ginhesus sa paghangyo ni Mrs. CBD, unsa man ang imong gusto. Ingon si Mrs. CBD, grant that one of these two sons of mine may sit at your right hand and one at your left hand in your kingdom. Ang hangyo ni Mrs. CBD nga matagaan ang iyang duha ka anak sa posisyon, sa dungog o grangko sa ginharian sa Dios. Ingon ni Kristo tubag sa Mrs. CBD, you don't know what you're asking. Wala ka nakasabot, wala ka nasayod sa imong ginapangayo. Buot ipasabot ni Jesus Christ sa Mrs. CBD nga ang ginharian sa Dios dili sama sa iyang ginahuna. The kingdom of God is not what Mrs. CBD thinks about, that is ingrained ang power over others. Gipasabot ni Ginhesus unta kang Mrs. CBD nga ang ginharian sa Dios is for service, for humility, and for the advancement sa iyang buhat din sa yuta. Apan si Mrs. CBD makaisunan, wala makasabot ni ini. Ingon ni Kristo, can you drink the cup that I'm going to drink? Without understanding, sila nagingon, we can. Apan wala nila masabtan ang tiunay nga ipasabot ni Ginoong Hesus nga ang pagkadungganon, nga ang pagkadako sa ginharian sa Dios. It's about service. It's about humility. Si Jesus nitubag kanila, you will indeed drink from my cup. Tinuod, kamo gyud magasunod sa ako o magainom sa akong kupa.
Apan, ang paglingkod sa tuo nga bahin o sa wala nga bahin sa akong ginharian, dili nako katungod, alang lang kini, samahan nga maghatag og lugar, og luna kaninyo. Sana kadungog ang uban nga matinun-an sa tubag ng Ginesos. Suko sila sa mga tinun-an, suko sila sa druha. Because they thought na sila mismo ang may katungod inay sa duha nga naghangyo ang posisyon. Mean to say, ang matag usa kanila naghandom. Ang matag usa kanila may ambisyon. Ang matag usa kanila na ay tinghua nga mahimong inila, mahimong dungganon, mahimong may rangko sa ginharian sa Dios. And so Jesus Christ, sa iyang nakaplagan, sa iyang mga tinun-an, ana ay pagbahin-bahin, ana ay pag-indigay, na ay competition, na ay struggle, kung kinsa ang gamhanan, kinsa ang inila, kinsa ang dungganon, kinsa ang may rangko, gitawag ni Ginesos ang iyang mga tinun-an. Christ was about to be crucified that time, but he was sad na ang iyang prinsipyo may tungod sa ginharian sa Dios. Wala gayud masabtan pag-ayo, bisan pa sa iyang mga tinun-an. And so Christ called them together. Og nagingon si Ginesos dinhi sa Mateo 25. Ingon ni Ginesos, "You blind teachers of the law and Pharisees, you hypocrites, you clean the outside of the cup and dish, but inside they are full of greed and of indulgence." Gusto ni Ginesos ipasabot nga dili mao kana ang tumong sa ginharian sa Dios nga sama sa mga Pharisees, sama sa mga iskriba, nga ang ilang pagpasundayag may tungod sa ilang pagkadungganon sa gawas lamang apan dili kini sa kinatibuk-an sulod sa kasing-kasing. Jesus Christ called the disciples nga dili kini mao ang model of leadership. Dili kini mao ang model of greatness. Iyang gipadayon, and Jesus called the disciples and said, "You know that the rulers of the Gentiles lord it over them, and their high officials exercise authority over them." But Jesus Christ said, "Not so with you." Dili kani mao sama diha kaninyo. Lahi kamo, ha? Lahi kamo nga mga tinun-an ko. Kamo mga pinili nga mga katawhan ko. Instead, whoever wants to become great should be your servant. Ang nangandoy, ang naninghwa nga mahimong gamhanan, ang nangandoy nga mahimong inila, angayan siya nga mahimo ninyo nga sulugon. Whoever wants to be first must be your slave, just as the Son of Man did not come to be served, but to serve and to give his life for a ransom for many. Mga minahal ko nga makaisunan, the basic orientation sa sosyudad sa kapanahunan nga atong gipuy-an karon is about who holds power. Kinsa ang nagagunit o gahom. Kinsa ang may katungod sa pagkamand, sa pagmando, sa paggiya. Kinsa ang may authority. Kinsa ang may sovereignty. Apan gingon ni Jesus Christ, "Not so with you." Lahi nga punto ang inyong sundon. Kung kamo nangandoy nga mahimong kabahin sa ginharian sa Dios, lahi nga punto ang inyong sundon as a model of leadership and as a model of power. Jesus came and established a power under dynamics. Dili nagagikan sa taas, kundi gikan sa pagpaubos. Iyang gideconstruct ang prevailing system nga ang may pinakagamhanan mao ang taas. He said, "Not so among you." Dili sama
kini dapat nga sundon ninyo ang makita sa kalibutan nga ang gahom nagapanukad gikan sa pinakamataas o magkakaman ngadto sa ubos. Jesus Christ said, you must demonstrate a different model of greatness that is patterned for the kingdom of God. Ingon pa din ni Christ launched a counter-narrative to the common storyline of dominance we are all accustomed to. Si Kristo naghimo og sukwahi nga narrative, modelo, lahi nga modelo sa atong naandan. He presented himself not merely as a more powerful ruler over all the kings, but rather, he redefined what is true greatness. Ang mga Hudyo, niyadtong panahon ni Kristo, nagapaabot sa usa ka ginharian nga i-establish sa umalabot nga misaye sama sa ginharian nga gitukod ni David. Sa panahon ni David, nga kaisunan, mga kaikalahan, na makita nato nga ang Ginoo mao ang nagiya nga si David na himong gamhanan. Ang ginharian sa Israel bantog o gikurugan tungod sa gahom sa pagkamadinaogon ni David. Sa panahon ni Solomon kini nagpadayon apan wala nagdugay. Mga kaigalahan, ang Israel because of their wickedness na-conquer sa uban nga mga nasod until the succession of power na ang Babylonia, Greece, Medo-Persia, Greece, and then Rome. During the time of Jesus Christ, nagapaabot ang mga Hudyo that they will be freed ilaom sa pagkaulipon sa mga taga-Romano. And so they were expecting a Messiah nga gamhanan, bantugan, og sila naguna-una nga si Kristo mao ang ilang gipaabot nga Messiah. And so they were about to crown Jesus as the Messiah. They were about to crown him as the king. Ang ilang gipaabot o sa kahari nga madinaogon o sa kahari nga magbuntog sa gahom sa Roma nga maghatag kanila og kagawasan. They were hungering for a payback nga panimalslan ang taga-Roma og sila maghahari balik nga gamhanan nga nasod. And so when Jesus Christ came, sila niingon, mauni ang Misayas nga itong ipaabot sa diya nga si Kristo napakita og mga miracles, the feeding of the 5,000, the healing of the sick. Ingon sila, mauni ang Misayas nga itong ipaabot, gamhanan, makapakaon og daghan nga mga sundalo, makapakaon daghan mga katawhan, makahatag og kaayuan sa mga nagabalatian. Mao kini ang Misaya nga itong ipaabot nga magapatindog sa usa ka ginharian nga dili mabuntog sa uban nga gahom. Sa nakita ni Kristo nga mao ning handom sa mga katawhan, siya nasubo. Because the people did not understand kung unsa ang ginharian nga ginasangyaw ni Jesus Christ. That the kingdom nga ginasangyaw ni Jesus nga ang pattern o ang modelo dili mao ang ilang nakitaan sa kalibutan, kundi a kingdom where love and service reigns. Sa diha nga nakita ni Jesus nga eager na ang mga tao nga kurunahan siya nga mahimong hari, siya nangayo og donkey. Donkey. A donkey. Asno ang gisakyan sa hari. An elegant and noble war horse, supposedly, angayan sa usa ka hari. Apan, ang gipangayo ni Jesus, asno. Usa kagamay nga kabayo. Aron sakyan niya. Bantugan nga hari. Magasakay sa gamay nga asno. Jesus mounts on the donkey and rides to Jerusalem as if
a mocking king, murag naga-insulto sa mga katawhan nga nagapaabot sa usa ka dungganon, bantugan og isog nga hari nga magahari sa Israel batok sa mga taga-Roma. Yes, Christ gave a different paradigm. Lahi nga modelo. Lahi nga ehemplo sa pagandungganon. Lahi nga ehemplo of what is greatness. Then Jesus Christ told His disciples, "Tell the daughter of Zion, see your king coming to you, gentle and mounted on a donkey, and on a colt, a foal of a donkey." Ingon si Jesus, tanawa, Sion, ang inyong hari, nagasingabot kaninyo, malumo, instead nga isog, instead nga kusgan, instead nga mabangis nga hari, ang paghulagway ni Kristo sa ginharian sa Dios nga ang hari malumo ug mahigugmaon. Instead, or inay nga magalingkod sa usa ka dako nga kabayo nga pang-away, nagalingkod si Kristo sa usa ka asno, simbolo sa kalinaw. Jesus rebuked the messianic expectation of Israel. Iyang gibadlong ang paghuna-huna sa Israel may tungod sa usa ka Mesiyas, may tungod sa usa ka hari nga maghatag og gahom og magbuntog sa ilang kaaway. Sige na Jesus, nag-erase sa concept sa mga Hudyo, may tungod sa gahom o may tungod sa pagkadungganon. Christ here gave again a clear-cut model of what is true greatness. All they have known is the worldly system of the top-to-down authority. Bisan sa kalibutan karon, ang gitagad sa tao nga gahom mawanggikan sa taas nga may command, nga may power, nga may kusog. Ang gihimo ni Kristo nga ehemplo, modelo, og iyang kaugalingon nga paghatag sa iyang kaugalingon nga sakripisyo has become a deconstruction of what the world knows as power and sovereignty. Christ's action jolted the ruling class of Israel. Ang ilang una-una, nauyog, natayog, ang ilang expectation, nahigmata sila, nga dili di ay kani mao ang ginharian, nga buot ipasabot ni Kristo. It's not governed by power of force, but power of love. Ang mga Parisiyo nagtudlo sa mga katawhan, nga sila dungganon, sila gamahanan, o sila dapat tahuron ng mga pangulo, ihatag ang pasidungog o ihatag ang mga luna. Nga dungganon, apan si Kristo, again, exemplified the model of leadership that is bound in humility in service. Christ came into this world sa pagpakita nga siya gamhanan. Apan wala siya nagalingkod o nagasakay sa usa ka kabayo nga pang-away. Apan nagalingkod sa asno o sa kasimbolo sa pagkamalinawon. It's a symbol of peace. For generations, ang Israel naghandom nga sila mahibalik sa gahom. Sila naghandom nga ang ilang hari manghimong bantugan sama sa kang David. Sila naghandom nga ang ilang ginharian mahimong kusgan o ila and more powerful. Apan, when Christ came, He presented that the kingdom of God is of a different nature. Mga minahal ko magkaigsunan, kung gahom, batok sa gahom, ang prinsipyo sa ginharian sa Dios, dili madugay, mabuntog rakini. Because there will be always bigger and greater kingdoms that will arise. Kung power ang basihan, kung gahom o kusog ang basihan. Balikan na to, ang alpha male. Dili magdugay, ang time sa alpha male, mawala.
Bisan unsa kabangis ang usa ka leon, mag-abot ang panahon nga kini magtigulang, kini magluya og pulihan na pud siya. O kining magpuli sa maong inila nga pangulo nga bangis og kusgan, only a matter of time pagapulihan na pud. Apa ningon ni Kristo? Not so with you. Monarchical power by its nature is a seemingly endless cycle of exercise of power and violence. Ang gahom panggamhanan sa kalibutan, usa lang ka cycle o pabalik-balik, gahom, power, violence, and another will come. Apan ang Ginoo, wala nagatan-aw ni ini nga modelo sa ginharian o sa sistema sa ginharian. Violence cannot produce peace. Mga kaigsunguran, ang karahasan o ang pagkabangis o ang puwersa dili makahatod sa kalinaw. Ang kusgan gusto nga isubjugate ang mahuyang. Later on, ang mahuyang gusto makiangkon sa kagawasan o mag-revenge o manimalos o ang cycle magapadayon na walay katapusan. But Christ's kingdom is different. He said, not so with you. John 13:6-9, He came to Simon Peter and told Peter the model of what is true greatness in the service of humility. Dito, sa lawak, nga sila naghimo sa katapusan nga panihapon, gitawag ni Kristo si Pedro. Og nagingon, Pedro, ako magahugas sa imong tiil. Ingon ni Pedro, Lord, are you going to wash my feet? Yes, Jesus Christ said. Ingon ni Pedro, dili. Wala ako'y katungod. Dili ako dungganon nga imong hugasan akong tiil. Apa ningon ni Kristo? You do not realize. Wala nimo masabtan maayo, Pedro, ang akong ipasabot, apan imo ra kani masabtan sa sunod nga mga panahon. Ingon ni Pedro, no, not Lord, you shall never wash my feet. Ingon ni Kristo sa kang Pedro, unless I wash you, you have no part in me, you have no part in my kingdom. Sa pagkadungog ni Pedro, nagingon siya, if that is so, Lord, not only my hands, but my feet as well. Jesus Christ knows that Peter had a distorted notion of greatness. Mao na nga ni ingon ni Pedro, ingon ni Jesus sa kang Pedro, Pedro, wala pagyud nimo masabtan ang akong buo di pasabot. Kung sa ang tinuod nga pagkadungganon. And after Jesus Christ washed Peter's feet, diha raniya napasabot sa kang Pedro. Nga unsa ang modelo, unsa ang paradigm, unsa ang sukdanan o what is true greatness. Gipasabot ni Jesus sa kang Pedro nga ang pagkadungganon, ang pagkainila o ang pagkadako sa ginharian sa Dios mao ang pagkaandam sa pag-alagad, ang pagkaandam sa pagserbisyo, ang pagkaandam sa pagpaubos sa imong kagalingon aron mag-alagad sa imong sigkataw. Christ wanted to show Peter how he as God is willing to wash the disciples' feet. Gusto ipasabot ni Pedro, ni Ginaiso sa kang Pedro, o sa mga tinunan, nga siya mismo ang Diyos. Giila nila, nga rabbi, master, agalon, o Diyos, nagpaubos sa paghugas sa tiil ni Pedro. Tungod niya ng panahon na may nigugma ko, mga kaigsunan at mga kaigalan, atong nahibaluan, nga sa mga tinunan, naa ang pagpakigbahin, panagbahin-bahin. Atong nahibaluan, nga si Juan, and si James, si Santiago, gusto mahimong mga inila sa ginharian sa Diyos. And so sila naglalis na. Who is the greatest? And so in that time, Christ showed to the disciples, gipakita na Ginoong Hesus sa mga tinunan kung unsa ang modelo
sa pagkabantugan, pagkainila, o pagkadungganon sa ginharan sa Dios. John 13, verse 12 to 17, sa pagpadayon, nagingon si Kristo, when He had finished washing their feet, He put on His clothes and returned to the place. And nag-explain si Kristo, do you not understand what I have done for you? Wala pa ba ninyo masabti unsa ang akong gihimo kaninyo? Kamo nga nagtawag kanako nga magtutudlo o gagalon o sa pagkatinuod mao ako. Naghugas sa inyong mga tiil. Ako nga giila ninyo nga inyong agalon o magtutudlo. Naghugas sa inyong tiil, particularly sa kay Pedro. You also should wash one another's feet. Ingon ni Kristo, kamo sama or dapat maghimo sama sa inyong nakita nga akong gihimo. Ako nagbilin kaninyo og sa ka-example. I have set you an example that you should do as I have done for you. Ako naghatag og nagbilin kaninyo og sumbanan og modelo nga unsa gayud ang pagkailaha, pagkadungganon, pagkainila. Ingon ni Kristo, giila ako ninyo nga agalon, giila ako ninyo nga Dios, giila ako ninyo nga master, giila ako ninyo nga inyong magtutudlo, naghimo nining pagpaubos sa paghugas sa inyong tiil. Then, di ba dapat kaninyo sundon? I have set you an example. Do as I have done for you. Verily or truly I tell you, walay sulugoon nga mas taas pa kaysa agalon. Nor ang mensahero mas taas pa kaysa nagpadala kaniya. Apan, magaingon ako kaninyo. Inyo nakitaan, ako modelo. I served you. I humbled myself. Gikan sa ginarian sa akong amahan, ako nagpaubos. Nagpakatao, aron kamo matagaan o kagawasan, gikan sa kaulipnan sa inyong sala, aron kamo makalingkawas sa ginharian sa kangit-ngit, ngadto sa ginharian sa Dios. Ingon ni Kristo sa matinunan, now that you know these things, you are blessed if you do them. Nan karon kay inyo man hibaluan kini mga butang, bulahan kamo kung inyong tumanon kini. As an illustration, I'd like to end. I borrowed this picture from the internet, and I hope there is no copyright infringement intended here. Apan gusto lang ako i-illustrate, mga minahal ko mga kaigsunan o mga kaigalahan, nga kung gahom sa tao ang iyang saligan, dili kini maglungtad, kay bisan unsa kakusgan, sa kaliyon, na makita nato diri sa hulagway, mag-aabot ang panahon nga tabangan ra siya sa hina. Wala nang kusog, wala nang gahom, wala na ang power, ug siya kaunon nga buhi sa maong hayina, mga hayina. Dini nagkanayon, by reaching this stage in life, the lion can no longer hunt, kill, or defend itself. Sa pag-abot sa panahon, nga luya na, wala nang gahom, wala nang kusog. Dili na siya makadipinsa sa iyang kaugalingon. Bisan unsa niya, og ngulob, wala na siya mahimo. Kauno na siya sa hina, nga buhi. Mga minahal ko nga makaigsunan, no matter how long we live in this world, it's only a matter of time nga kita mawad-an og gahom, mawad-an og kusog. Apan ang atong handom nga ang atong pag-ila serios, mo'y magahatod ka nato kung unsa gayud ang tiunay nga pagkadungganon sa ginharian sa Dios. Mao na nga atong kinabuhi, angayan, mga minahal ko makaisunan, angayan sa ginharian sa Dios kung kita may pagpaubos. Kita may humility, pagpaubos, may willingness sa pag-alagad, may willingness sa pagserbisyo.
Ang ingon ng bala kasulatan, nga ang magaila, nga siya bantugan, og dungganon, andam sa pag-alagad, andam sa pagserbisyo. Mga minahal ko, makaigsuunan, this is true greatness in the kingdom of God. It's not by power, dili gahom, dili katungod, dili responsibility, kundi serbisyo alang sa baluhaton sa Ginoo. Bisan asa kitang dapita, we can be great in serving the Lord. And that is true greatness in the kingdom of God. True greatness is not power, but true greatness is in humility and in service. Ang Ginoo, magapanalangin ka nato nga sa atong kasing-kasing, ana ang kadasig sa pag-alagad, ang pagkamalo mo, aron kita mamahimong fit or andam sa ginharian sa Dios, nga giandam alang kanatong tanan. Ituko nato atong mga ulo sa pagampo. Amahan nga balaan sa makausapa, kami o Dios, nagapasalamat nga ikaw nagapahinumdum kanamo. Unsa ang sukdanan sa pagkatungganon ug pagkainila diha sa imong ginharian. Dili ko unsa ang gahom nga among gigunitan. Dili ko unsa ang among gigunitan nga salapi o posisyon o rangko, kundili unsang among pagkapaminobsanon ang pag-alagad o pagserbisyo diha kanimo. O Dios, tagay kami o kasing-kasing nga mapainobsanon. Tagay kami Ginoo o kasing-kasing nga andam sa pag-alagad, nga among modelo sa pagkadungganon o pagkagamhanan, dili sama sa kalibutan, kundi sama sa imong ehemplo nga ikaw nagbiya sa langit nun nga trono aron sa pagpakatao, aron kami o Dios makabaton o kagawasan gikan sa ginharian sa kangitngit. Salamat Ginoo nga ikaw nagahatag kanamo og pagtulunan og modelo nga among sundon. Kaya among handom o Dios, kami mahimong dako, kami mahimong inila, kami mahimong dungganon diha sa imong ginharian, dili sa ginharian sa kalibutan. Gani o Dios, tabangi kami nga kami magasunod sa imong mga lakang. Kay ikaw gani, nagserbisyo, naghambol sa imong kagalingon, nagpaubos, aron kami matagaan o gahom o kagawasan, gikan sa kaulipnan sa among mga sala. Salamat o Diyos sa imong bugtong anak, nga imong gihalad alang kanamutanan, o hinaot amo siyang dawaton sa among kasing-kasing, o ikinabuhi ang iyang modelo, aron ang imong ginharian dinhi sa yuta, magalambo, magauswag, kasamtangan kami nagapaabot sa may hamyaong ginharian nga imong giandam sa katapusan ng mga panahon. Salamat o Diyos, nga ikaw nagadungog sa pag-ampo, amo kini ginahangyo sa ngalan ni Jesus. Amen.